Radio, regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Oh, say pangalan nato nay. Vilma Rodillado. Vilma Rodillado. Tama na yun, Rodillado. Rodillado, sir. I see. Nay, unsa particular ning inyuhang lugar nay? Sa Christ the King, Mulabi Street. Christ the King, Mulabi Street. Oh. O kanang radyo nay kanunay gyud na unsa nga estasyon na naka-tune in? DXDC RMN. DXDC RMN Davao. Ayan, kada adlaw nay. Oh, DXDC. kada adagi ko nagapamino kay nagapamino ko sa mga balita sa dagan sa panahon. Walay sipya. Wala. Ayan, pagkanindot. No, so, nay, tungod kay imong ipamatud-an nga certified listener ka sa DXDC, amo ang bugtian ang imuhang pagka-loyal o pagka-tigpaminawan sa DXDC pinagi sa atong dalang Noche Buena gift pack. Pero unaw na to kasama nga kining ato ang dalang wine. Nay, dawatan nay ato ang wine. Ayan. O, ay kabala ka nay kay non-alcoholic na nga wine. O nya, gawas niya na nay kay Pasko naman. Kailangan kitag Noche Buena mo nang among tubagon ang imong gikinahanglan panginahanglanon sa Noche Buena gift pack. Salamat sa Ayan. RMN station. Mga silingan, pamina mo sa DXDC RMN para makadawat mo gift pack. Ayan. So, nay, salamat kay nay Vilma sa imong makanunayon nga pagpaminaw. So, mao tong mga kasama ang usa sa atong mga tigpaminawan diri sa relocation Bintal ing atong syudad sa Davao natunulan sa atong Noche Buena gift pack sa Radyo Regalo sa Pasko 2021. Kaban nato si Radyoman ay miginita Radyoman Joel Bray tatak Arimen. Radio, regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.